Adunay usa ka tawo nga aduna say mahalon kaayo nga auto. Usa ka gabi niana gikan siya sa trabaho mipauli siya. Kalit lang nga adunay bato nga milagubo sa bintana sa iyang auto. Iya kining gususi ug grabe gyud ang pagkabuak sa maong bintana sa iyang auto. Busa ni atras siya aron klaruhon niya kung kinsa ang nanglabay sa iya. Og sa pagkanaong na niya nakita niya ang usa ka bata nga 8 anyos. Iya kining gituka sa liog, iyang giisa ug iyang gikasab-an ug giingnan. Kabalo ba ka kung unsa ka mahal ang pagpa-repair sa mga guba nining auto ha? Niingon ang maong bata, "Sir, wala na gyud laing pamaagi og pasaylo ako, sir. Gusto lang kong mangayo og tabang nimo. Walay laing pamaagi nga para muhunong ka. Abi nimo sir, kaganina ra ko nagpara og sakyanan para muhunong apan gilabay-labayan lamang ko. Busa, naka-decide ko nga labay na lang magbato para muhunong kung kinsa ang tawo nga akong malabayan. Ug ngano man gibuhat ni nimo nangutana ang maong tawo. Sir, gusto kong masayod ka nga nabiyaan ko sa akong ginikanan ug ako lamang ang habilin diri. Ug wa ko kabalo kung asa ko ron sir ug asa ko paingon. Gusto lang nako sir nga may kong tabang nimo nga imo kong ihatod sa police station. Ug tuod man nakapamalandong kining maong tawo, imbis nga masuko siya, iya na lang kining gipasaylo ug iyang gihatod sa police station. Human niya gatod sa police station, nibalik sa siyang auto ug iya kining gisusi pag-ayo ang guba sa mong auto. Imbis nga iya kining ipa-repair, naka-decide siya nga dili lamang niya ipa-repair kining maong guba sa iyang auto. Silbi timaan kini nga sa kinabuhi kinahanglan tang labayan og bato aron ta muhunong sa mga binuhatan nato nga dili maayo. Usahay ang mga problema, balatian ug kasakitan nga niabot sa imuha. Usa kana ka bato nga gilabay sa imuha aron ka muhunong sa mga binuhatan nga dili makapahimaya sa iyaha. Usa kana ka bato nga gilabay sa imuha aron ka makamata ug mobalik ka sa tiilan sa Ginoo. Matud pa sa ikaduhang Korinto 5:17 nga kadtong naiusa kang Kristo bag-o na sang binuhat, ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Diha sa Pangginoo kinahanglan tang pagalabayan og bato kung nagapadayon kita sa mga buhat nga dili maayo. Kay ang paglabay og bato sa atong kinabuhi while nag-alagad ta sa Ginoo, usa ka na kapag pamata sa atoa nga kinahanglang biyaan nato ug talikdan nato ang mga binuhatan nga dili makapahimaya sa iyang atubangan. Mga kaigsuonan ko diya sa Ginoo, kining maong istorya nagpahinumdum kini kanato. Maong daghang sitwasyon nga niabot sa atoa, daghang mga kasakitan nga niabot sa atoa, usa ka na ka bato nga gihapak sa imuha. Tungod kay adunay mga buhat, adunay mga gawi pa, adunay mga kinaiya nga wa pa nabag-o sa atubangan niya. Ang gusto sa Ginoo nga gilabayan kita og maong sitwasyon, bato ka na nga gilabay sa atoa aron ta makamata og maghinulsol og mubalik ngadto kaniya. Dili pa ulahi ang tanan, balik dayon mintras aduna pay panahon. Guys, di nila takutob sa atong istorya karon. Kung na-bless ka ni mga story, paki-comment lang sa atong comment section, and be sure guys nga nakasubscribe ka sa ato ang channel para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. Guys, pakibisita lang sa atong mga istorya, daghan natang na-upload ng mga istorya, and pwede po ka mo tanaw ni nga story, bless po ka niining mga istorya. God bless guys, glory to God, kita-kita na puta sa sunod na po natong mga istorya.